Ang atong tema sa atong kapistahan mao gyud ang Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Sa kinabuhi ni Santiago, igsuon man niya si Juan, San Juan sad nga ebanghelista, mga anak ni sila ni Zebedeo, nga nasa ni sila yung mama. Nga matud pa sa atong ebanghelyo, ang mama mo'y nihangyo ni Jesus, pero gihangyo gud to sa duha ka managsuon, nagpalaban ba? Ana nga sila yung duha maoy tagaag priority ni Jesus didto sa langit nga molingkod sa tuo ug sa walang kilid ni Jesus didto sa iyang trono nga gitawag og position of honor. Ganahan gid mo ana no. Mabitan ng mga eskwela ta na agi ng mga honor, bisag dili honor tauran ginanyo ribbon usahay or medal. Ang mga estudyante ba para gyud madasig kinaagyoy honor. Lingay mong tupad na natauran kag medal sa una. Nawa, na bright ka. Kay kanira bang mo graduate kanang mga graduation naa say mga taong sige na mga estudyante siging sakag kana og sa stage gabitay na mga medal diri pero nasay uban namuha na lang kamot og pamakpak wa gyud kategory ka nabilong lang sila sa clapping committee no. Og mo na akong role sa una grade 1 hangtod ko grade 6 clapping committee. Pero pagka grade 6 na ako na honor, ano ba man ko ma-honor, natauran ko ribbon ang title Carpenter of the Year. Mao na nga ingon si Jesus, okay. Gusto man ka mo, makainom ba mo sa kupa nga akong pagaimnan, pasabot ang kasakit ug ang kamatayon nga iyang pagadawaton. Ingon din sila, oo, makahimo. Muna sa atong logo diha na anang word nga pusomos. Ang meaning ana niya, oo, makahimo. Yes, we can. Pusomos. Lingiyay mong tupad, ing na pusomos ka? Pusumos? Oh, musimos. Dili ko. Basig mo na yung meaning ng musimos. Dili ko. Pusumos, okay ko. Kamo, og ingnon ta mo, makahimo ba mo pagpalit og padayon sa raffle tickets? Unsay tubag? Musimos, pusumos. Moingon gani ka, o mami kwarta pa dir, musimos ka. Di ba naman na sa drama sa una? Nganong namili ka ng mga musimos. Di ba naman ano? Mga patay gutom. Nga ba? O ito pa, mga pobre, way kwarta. Pero pusumos, anay kwarta. O na, nga, ningon sila makahimo. Pero gihimo tong okasyon ni Kristo para makat-on sila, makapaminaw, gitudluan. Kung sa may gitudlo ni Kristo, kining pagpaubos, matod pa ni Kristo, okay, makahimo gyud mo, kay tao man mo, ako tao sad ko, kamao gyud mong muantos, kamao sa mong magpakamatay, parihasad nako, pero ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala, dili na akong gahom. Ang amahan ray mo pili ana. Muna ayaw mo pangambisyon na mulingkod sa akong tuo o sa akong wala. Pasabot, ayaw pangambisyon anang honor. Ayaw paningkamot nga nganlan kag honorable. Ana, no? Unsa may paningkamutan, matud pa ni Jesus, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa tanan. Kung ikaw mo'y gusto nga ikaw labing taas, kinahanglang maulipon ka sa tanan.
Sakto ba ning prinsipyo ni Kristo o sayo? Tinuod yun. Mapangita mong tao nga kusog kay mo alagad, nya di gyud mo reklamo, magsigig alagad, ug mudagan nag-eleksyon sa atong barangay ba, lungsod ba, o nasod, di na mapildi eh. Kanang kusog kay mo alagad, nya di gyud mangwarta, di gyud mangurakot, dili sama ani karong ato mga leaders pipila nga 40 billion trillions ang kawaton kani sila og di lang gini manikas di na gini kadaog eh. Pero nindot kay sila mga balay, nindot kay sila sakyanan nya honorable na sila kanunay, moagi nagdaan, magwangwang na, dili na mo gusto ma-traffic. Pirmi na silang naa social media, sige na silang panaot sa ilang kontra, impeachment dire, preso dire, kiha dire, kaso dire, ingon ana sila kagamhanan, pero luod kay silang mga naong. Nganuan, kay di man sila alagad sa tanan. Matud pa ni Kristo ang mga gamhanan ni ining kalibutana nagmando sa katawhan, pero kamo isip mga gamhanan nga alagad sa Dios, dili na mao'y pamaagi. Kung gusto mong mahimog yung sikat, gusto mong mahimong higugmaon sa katawhan, pangalagad mo, gilingay mong tupad ning na alagaran tika. Tanawa karon o di ba gabi pag misa nato padong prosesyon, di masud ang simbahan, oy hasta dihas gawas maglisod kag agi 40 daghanang tao nya sige jud kog announce una natong misa alas 4 ka adlawon ighuman pluvial parita. Tanawa karon di ba ang kasagaran nanimba mga dili makita. Ang makita wa dire, ang dili makita mao'y naa. Sagdi lang, paghuwat lang mo, kay moabot ra sang panahon nga mabilong tas dili makita. Pero, kitang niya, congratulations. Di ba? Pakpaki imong tupad nga pwede na ka mamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga silang mga apostoles nagsangyaw sila tungod kay nituo sila. Nya mituo sila tungod kay nakakita sila og nakabati. Pasabot doon na sila'y personal experience with God, with Jesus. Nya kanus aman ta maka personal experience ni Jesus kana gyung mag-antos ta para sa ebanghelyo, para sa mensahe ni Kristo. Matud pa nila diri sa to, gi daog-daog mi, gi panamas-tamasan mi, gi salikway mi, pero wa gid mi matarog. Dili pareha ni Chase Escudero og ni Joey Villanueva. Porting ninduta nila dito sa new majority, butangan bitag kasos ombudsman, sigihan bitag announce nga hapit na ito hinog na ang kaso nila. Aso bali speakers mo to nabilong to sila sa barangay Bali-Bali, Compostela, Cebu. Kamo dili de mo bali day. Klaro anang naong ninyo. Baligtad, balingbing. Pero si Santiago Apostol, wa naminaw siya. Muna, magkahiusa ra gyud ta mga igsoon, basta ang atong paminawon mao si Kristo, dili ang atong kaugalingon. Paminawa si Kristo, dili ang tao. Si Kristo ra gyud. Muna kamo mga asawa, ayaw na mo paminaw anang inyong bana. Labi na gyud magdamgo na, unya magsigigyaw-yaw sa ngan siyang kabit, ayaw paminaw. Paminawa si Kristo nga nag-ingon, imo nang bana. Ingka na man ni kabit, Lord, imo nang bana.
Kamo sa mga bana, ayaw mo paminaw ang inyong asawa, sige yaw-yaw, gikas buntag hantod sa gabi. Sige yaw-yaw, ayaw mo paminaw. Paminaw mo ni Kristo nga nag-ingon, higugmaan ang imong asawa. Pagpakamatay alang kaniya. Ayaw pagsigtanaw ng silingan nga magsigi kag ingon kanaon ta Lord, kanaon ta. Kanini ang luod man kini buang-buang ay kanaon ta na. Ayaw na ayaw na pagsigpaminaw sa imong kaugalingon. Kamo sang mga parishioners ay mo paminaw anang inyong kauban sa balay nga magsagiingon ato ning ipausab dinhi pa, ipausab ta ni dinhi ma, politikog cellphone, politikog e-bike, ayaw. Politikog motor, ayaw. Ingna ipalit ta ni og raffle ticket. Ana ha? Dinhi mo paminaw ni Father Siano. Saban? Okay mo ana? Pila naman atong halin karon. Niabot na og 56,820 ka tickets. Pakpak. So, doon na mga 56,800 ka mga tickets nga magkompetensya karong gabi. O kinsay makadawat sa consolation prize nga 40 ka buok 15,000. Kinsay makadawat sa 8 ka tag third prize nga tag 50,000. Kinsay makadawat sa 5 ka second prize nga tag 100,000. O kinsa ang bugtong mananaog sa 500,000. Nya gusto pa mong moapil ani. Karong adlaw kutob pata alas 7 gabi manawat pata. Nya ingon ra ba sila ang nauna maulahi, ang naulahi mauna. Suway lang ko no. Suway mauna ba ka? Pero sa among kauban sa una ba? Anang mag kuan mis mga pari mag Christmas party naaman dayon may kanang muragog bingo god nga mubutang ka didto mo donate ka nya ang katong imong gidonate more sa toy i-premyo kuaag premyo para raffle ba ana la donate yo dagan kayo donate dunay usa nga gipugos gyud siya usa ka pare ay ligo ako kwarta isa ay hatag lago diri god ya pila man imo ka mura mo na siya slot bata na tag 100 nya tagaan kag usa ka coupon tag 300 tag 100 lagi to ana unyag mo palit kag daghan sa kag katong ticket para maapil sa raffles. Ang iyang gipalit o sa kabuki wala lagi sa kwarta sa kabuok. Sus pagbunot ron iya manangana kadaog sa first prize. Hastang layat-layat kanahan. Anako, naagi mga taong swertiho. No nasa di malason kanya siya ni palit og tagsa ka stab tag 20 ka buok wa kadaog. Nya usa ko anas mga di malason. Wa pa jud ko kasuhayan ang daog. Pero di jud ko mabintahaan sa pagpalit og mga ingon-ana. Mopalit jud ko kaya nga kung una-una mauman ang pag-donate dili ang pagdaog. Kamo day unsa man inyong gihuna-huna? Unsa? Nawa mo'y batasan. Unsa day inyong gihuna-huna? Ang pagdaog. Nawa mo'y kalainan ni Santiago before. Nindot mahimot ang Santiago after. O kinsa man ni si Santiago after nang ambisyon na nga siya'y mauna og kasunod sa kasakit ni Kristo og nahatag yun niya. Siya'y unang apostol nga naputlas liog isip martir. Ingon gyud siya nilampos gyud ko. Pasabot magkontista og kinsay makauna og pangalagad, magkontesta og kinsay unang makapalit, makadonate para sa simbahan o para sa katilingban. Kanindot unta kung mag-contest ng atong mga politicians, labi na ng mga senador karon, mga congressmen, atong presidente, hangtod mga executive departments,
mga appointed, mga cabinet members, magkuntis unta silang pangalagad sa katilingban sa Pilipinas, unsaon pagsulbad ning baha nga wa nay hunong-hunong baha nga muuwan lang tag 30 minutos di na maagi ang daghang lugar sa atong nasod. Magkuntis unta silang pangalagad aning mga naa sa hospital, public hospitals nga wa gani ikapalit bisag dextrose. Magkuntis unta silang pangalagad sa paghimog mga classrooms sa atong mga estudyante nga karon labi na ting-uwan unya kadtong na nag klase anang mga busluto na kay atok nga mga rooms napay mga CR nga nigduol nimo didto murag mahaatras ka gawas nga gubaon baho pagyud clog up pagyud wa pagyud tubig. Magkontes unta sila ana pangalagad dili kay magsigig hipos anang mga malita nga gisudlag kwarta nya maglalis dayon kay padayon pagyud pangawat pagkaluoy nato way kahiusahan. Magkuntis unta sila buhat anang mga farm to market roads para ang ato mga farmers dili magkalisod sa ilang produkto. Di ba? Okay. Last na lang lingi sa imong tupad. Ina unhan ti kag palit og raffle ticket karon. Ina unhan ti ka. Ana ha? May ingam sa na imong tupad pagsulo dito. So, mga igsoon, pasalamat ta dinhi sa Compostela nagkahiusa ta ang atong LGU pinanguluhan sa atong talahorong mayor Jory naghatag yun og dako kayong pagtagad makita na nato sa atong pagkahiusa pagtinabangay og nakita sa nato ang kanindot sa palibot no labi na sa atong maigsoon diha nga katong na nagparking diha nga huot kayo ni offer pagta din simbahan amtay lugar diha sa may Plaza Pilar diha sila paparkingon na marking sa diha nya napay na marking dang ginagmay mo na sila mga buangon pa pero jutay na lang kaayo ang uban nahimo ng Santiago after pero napag yung mga Santiago before pero ginagmay na lang ato na silang iampo nya padayonon tani naglibot-libot sa kung ato gabi daghan diha ro mga nilabay lang yapog mga basura pero dili kay daghan nagi uban mangita nagyog basurahan ilag yung ibutang sa basurahan ang ila mga basura kanang ginagmayng labay-labay diha mao na sila yung mga buangon pero at least daghan na ang nanglimpyo sa tong palibot diha sa atong mga kalsada diha mga naninda diha na nagid sila'y sidewalk na sila'y kalakawan sa mga mamalitay dili gid nila idot-dot nya ila pa jong limpyuhan kabantay mo gabi ato kita mo diya naman prosesyon man ta gabi nako pwede na ni sila mga matay kay mga buutan na di ba mo na ni sila mga Santiago after nya unsa may gusto ninyo before or after manindog na ta katong gusto sa after